You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello! Yes! Hello mga kaibigan! Hello! Once again, we would like to thank our donors or supporters, Yayu, Taylor, and Carmayani. Carmayani. Correction ni sa pronunciation sa mong name. Sure. Hopefully, she will message us. And then she will send her name's correct pronunciation. Am I right? Oh. Okay. Tapos, shoutout na mo among mga commenters, be. Oh. Sige. Shout out kang Eden. Eden Blank. Ay, sa mukha, oy! Eden Blank, ayaw ko gi 1 star. I'm sorry. Sige. Eden Blank says, may gani wa gi-appeal og expire ang death certificate no kay og yes, magrenew ang nitaliwan na. Yes. Actually, ang senior citizen pod. Ay, Di mao ba? ba? Di ba na-remember ni mo yung lang senior citizen pod ma-expire? Ay, it makes sense man kay basig. Ay, basig ginascam nila ang SSS, GSIS. Kay na. Oo, tapos gina-claim yapon og benefits. So that one makes sense. Okay. But what about the marriage? The marriage, Unsa day benefit atong gina-abuse sa government by being married and it has to expire so that it won't be abused. ambot gibot-buhat lang siguro na ni Bong Rebilla ba ang iyang plataporma para lang na ay 1+1 sa iyang mga list of platforms. Platforms. Napaisa si Kylie Blank. Wow, Kylie Jenner, thank you so much for your comment. Yes, pero actually, si Tomsky ni siya sa Facebook. Okay. Guten Morgen ni mo diha, Tomsky. Oh, okay. Ana siya. Lako na, remember niya ang Guten Morgen ni Tomsky. Hello, ate, si Tomsky ni in Spotify format. Hala na, di tayo mga Spotify format, no? Kay kani si Eden, Facebook format. Si Tomsky, na siya Facebook og Spotify format niya. Si Kylie. Thank you. Nakahinumdum ko sa imuhang gitudlo ka na mo nga Guten Morgen. Thank you. Yes. Thank you sa imong education. Si Wilmar Blank. Mabasa na po ng last name. Wilmar Blank said ginamos. And then, nagkatawa siya og ika-isa na naisingot. And then, na monkey emoji nga nagtabo ng mata and nag-ROFL siya. Mo na iyang tulo ka emoji. Kay ngano, mo na ato ang Bisda Academy para karong adlaw. Oo, thank you. Actually, si Wilmar, shoutout niya ato ang listener na si Gina Moss. Hala, pwede na di ay mag-shoutout ang mga listeners sa kapwa listeners, no? Hala, pwede di ay. Hala guys, basig diri mo makita og inyong soulmate. Hala, na-happy ko. Hala, basig no. I-try daw guys. I-shoutout ninyo si Koy Blank. Basig, para makakita na gyud siya og soulmate, di ba? Damay si Koy Blank, absent beron. Gani. Ang isa pa si Renz Blank. Ingon siya, hi, shout out proud Bisaya sa CDO here. CDO here in Canada. Hello, unsay may hello sa Canada. Hello. Kuan, hello, I'm sorry. Hello. Kaya di ba out mo na sila? Hello, I'm sorry. Hello. Mo na siguro ilang kuan, ilahang hello didto. Pero ang taga CDO is kanang beloved kita dito, no? Taga listeners dito. Ang mga taga Davao, asa man? Hala, 1 star mo. Kasagaran ko na mag-shoutout sa mga taga CDO. Love kayo na mo ni sila. Wala pa ko kitang mga taga Davao ba? Hala, grabe. Taga Davao kami. Hala, grabe. Grabe, no? Makaila ko gamay. Hala. Sa uluhan, sa mga Nagdilaab nga mga balita. Richard Heydarian nagsorry sa amua ni Kringkay. Ay, Kanye West na brother na. Pyramid of Giza giskan murag buang. Kana uguban pa sa Dili Ni Advice. Unsa man tong nagsorry daw si Richard Heydarian sa ato Nagsorry siya. Pero dili personally.
sa ato ang duha. Pero gi-clickbait lang na Gi-clickbait niya lang, ang uluhan. Oo, gi-clickbait lang tamo. Pero actually, nag-post siya. Oo, tama jud mi last episode, guys. Tama jud. Tama jud mi. We said he made a false statement. Oh. And then it's true. It's true. Oh. Dili parehas og level ang Sub-Saharan Africa sa Mindanao. Yes, we're always right. Dili parehas. So, karon nag-post si Richard. Ano siya? I stand corrected. Latest data on Human Development Index is in. Thanks to a good academic friend for forwarding this. Ano siya? I will still need to confirm this database with NEDA. N-E-D-A? NEDA. But more than happy to see such immense progress in Mindanao, and my sincere apologies again for any unintended hurt to our great kababayans. We'll see to it to use this 2024 data, once fully confirmed, for my future engagements. Unya, unsa man iyang gi-post na screenshot? Here are the Human Development Index values for administrative regions in Mindanao. Northern Mindanao 0.712 high, Davao region 0.708 high, Socsargen 0.684 medium, Caraga 0.7710 high, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao 0.629 medium. So nothing is low. Nope, we're not low here in Mindanao. I think he said it first. The first time he said it, he had an agenda. He had an agenda. He just hated us. That's it. Ang iyahang tumong ato, ang katong interview to express niya, hate. That's it. Ang iyahang tumong ato kay ang mga support Duterte manggod ng topic nila ato. Unya, niingon siya nga, ang mga supporters ni Duterte, nganong anak manggod tong reporter, nganong sa kadaghan niya og kanang kontrobersiya, nganong daghan kay siya og supporter. Unya mo to, niingon si Richard nga, ang iyahang mga supporter manggod ni Duterte, naana siya sariling maga diri sa Pilipinas. Gikumpara ang mga Duterte supporters sa maga ni Trump dito sa Amerika. Unsa nang maga? Mga supporters ni Trump. What does it mean? Unsa nang maga? Trump and Duterte are the same. No, what does MAGA mean? MAGA is Make America Great Again, mo ng slogan ni Trump. Okay. So MAGA supporters are just basically Trump supporters. DDS. Oo, DDS. Oo. It's MAGA is equivalent to DDS. Oo. Okay. So, i-compare. Okay. Kaya, niingon siya nga, kay ang mga supporters ni Duterte, sa mga taga Mindanao, mo to niingon siya nga mga pobre, basically mga pobre, manggod na mga nadira mo na, ginagamit nila ang ilahang kapobrehon, nganong... Kasi man nag-ingon si mo Richard na pobre mi diri. mo to yung giingon. This kind of person, when you say something like this, it just shows that you're very, very ignorant. Very, very ignorant. Like, I'm pretty sure that you haven't been, if you've been, I think once, but you haven't been to all of Mindanao. At least the majority of the regions. Niingon di ay ko na professor ni siya katong sa last episode, pero dili man siya professor. Ngano niingon si co-pilot na professor? Co-pilot makes mistakes. Sabagay, kuan siya nagsulat siya og book na The Rise of Duterte. Mo na murag ganahan siya na mag-express sa iyahang knowledge about Duterte because you're not the authority of us. Go ahead and be an authority about Duterte. If you know a lot about Duterte, just go ahead and be an authority of him. Authority of knowledge, authority of information. But don't be an authority of Mindanao, the whole of Mindanao. Because when you said it the first time, you had an agenda. You hated us. You hated us to the core because you compared us to another country, another HDI index, another race, practically, isolating us from the whole of the Philippines, making us not Filipinos. You just want to express that. You want to express your hate in that interview. You just wanted to publicly lash out to people of Mindanao. That's it. And if you are like sorry right now, I don't think it's sincere. I will not accept your apology. Charot lang. Kabalo ka no, accept na ko yung apology.
Hala, kuyawan ni Accept na Kringkay. ko, oo. Sige, ako ang hater, siya ang good Kay person. nga no, kasagaran sa mga tao ba yan, no? Kung magkamali sila, mo double down. Pero siya, gibawi niya iyang giingon. Ma-admire taan na ang mga nibawi sa nga, ni angkon nga, namali sila. I don't have Ma-admire admiration for him. Oh, I don't have admiration for him, just his apology. Okay. Because I'm not a fan of him. I don't even know him before all this. I don't know him too. It's just that what he said went so viral, it touched my ego. Oh. Yeah. Betang. Kay murag usa jud ta diri kanang ignorante na gyud kay ta diri, bugo, pobre kanang kay maunang supporters daw mga taga Mindanao. Muna Duterte kay mga pobre ana to yang game. Muna no, na ako'y mga ka-chat sa syempre na ako'y game, guys. As you know, she has a game, I have a game, we game. Na ako'y mga ka-chat na mga taga NCR. Delikado ba daw diri? Ay, oo, kita ko anan ay nagpost sa Reddit Oh, delikado ba daw diri? Na ba daw gira diri? Oo. Wala ba daw mall diri? Na ba daw kurente diri? Da. Oo. Alam mo nga ana na question ba? Its root is from your stereotyping Mindanao being a province. The whole of us a province. But I don't like get offended when you say I'm probinsyana. It's okay. It's fine. Okay, wala may wrong. Dili man demeaning ang word na probinsyana, no? Dili man. Pagka probinsya man ta, dito probinsyana sa day. O gani, dili man siya demeaning, but calling us poor, like in general jud ha. In general. Because he said Duterte is taking advantage of our poorness here. Poor tag mindset, poor ta og education, poor ta og poor ta og kanang livelihood, poor ta og kanang state of living. Unsa ba, di ba? Di ba? It's so demeaning. I don't like you. Kay ngano, tungod na sa ABS-CBN lagi. Nga naman. Kanang sa unang panahon, Hunter, for many years, murag spanning 2 decades siguro, ang ilahang mga shows, puro Tagalog, no? Kunya kung naay Bisaya, mo abot sa mga show, either Katawanan, or Katabang, or kanang ingana, tungod na sa ABS-CBN. Kanang sa akong game, pero expected man ako na kay ang game ang pinaka-toxic na game sa tibuok kalibutan. Moingon siya, mga Bisaya kayo, mga construction worker kayo dyan. Hala, oy. Ay nga na. Flexing. Mo na, pero it's changing because of social media. It's changing. Nakahibalo na mas daghan nga tao ang makahibalo nga dili mga construction worker, dili lang mga katabang ang mga na-address sa Mindanao. Daghan ang kultura diri sa Mindanao. Dili yes, you're actually right. It's because of media. Whenever somebody is portrayed Bisaya in films or in TV shows, it's always gonna be pobre, probinsyano, walang pinag-aralan, mga ana, no? Bitaw, tama pod ka. Na-how kay ni si Kringkay jud. How jud kay ni siya? 5 stars. 5 stars na siya. Si Richard, 1 star na siya dito. Hater lang jud siya namo ay. Hater lang jud siya sa Mindanao, guys. Hater lang jud siya. That's why he said it. And if he's sorry now, I don't believe he's sorry. But if he's sorry now, then it's just, I think, kanang murag hugas kamot lang na siya. Ay, nanghugas man gini siya kamot. Madawat ko sa iya hang hugas kamot. Benefit of the doubt akong ihatag kaniya. I am a graceful person. Charot. Tagaan na to ni siya. Benefit of the doubt. Na ay nag-comment dire. Kay ang kaning post nga amo ang ginatanaw kay from Sunstar Davao. Nya niingon siya nga damage has been done. Napaisa na you are underestimating the Mindanaoans. Napaisa na that is irresponsible and ignorant journalism. Don't bother changing the narrative. Suko kay mga tao kang Richard. Suko kayo. Pero tagaan na to ni siya kay iya mang gibawi. Tagaan na to. Guys, ako ikape Bear Brand. Na logo? Nakita ang logo? Can you check? Bear Brand. Please sponsor me. I really love your product. Bear Brand lang. Dili good ko mo inom og laing brand sa gatas. Bear Brand lang good.
Ako mo inom puguglain pero priority jud nako ang Bear Brand. Kung wala, pwede ko mapalit og lain. Mao ba? Kay dili ko ganahan jud og kanang walay gatas. So kung walay Bear Brand, mapalit na lang kog lain para dili ko mawadan. Ana lang. Okay. Sige. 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 Napay isa ka buang aside kang Richard. Si Kanye. Ay, mao ba? Na brother na jud siya. Na brother na? Oo. Ay, kaluoy. Na brother na jud siya. Si Kanye, guys, na siya mga series of posts sa X. Formerly known as Twitter. Naunsa din na siya? Ambot naunsa na siya. Ikuan ragod kung saan na iyang mga post. Nag-spam siya og posts sa X sa Twitter. Oo nga, naunsa daw. Uy guys, katul kaya akong ilong kadali lang jud. Sige, go. Naunsa din na si Kanye. Si Nathaniel Blank kung walay Bear Brand, swak na lang. Ay, okay. Okay. Approved. Nag-care ko sa imong joke. We appreciate it. Ano ni si Kanye? Wala ko kailan naalay ni ang akong pinakaunang tweet nga nakitaan is, wait, has anyone ever seen Jay-Z and Beyonce's younger kids? They're R-word. No, like literally. And this is why artificial insemination is such a blessing. Having R-worded children is a choice. Ang R-worded children kay kanang... Spell out na lang. Spell out. R-E-T-A-R-D-E-D. Sa Bisaya, kanang na mental disorder ba nga kanang behind siya. Brother. Dili po brother, pero kanang inborn man yata ni. Sige. Inborn ni siya nga kanang sige. Behind ba ang iyang mental development. Unya wala ko na nakapansin dayon so kung kinsa ang nag-tweet. Ni kuan lang ko nga kalain po na nga statement to. Hala si Kanye man di ay ni. Actually guys na kuan ko kanang murag love-hate relationship ko kakuan Kanye. Mo ba? Kay yawa ni si Kanye og post. Pero sagdan lang na ako, malingaw man ko. So, love na pod. Ano ba? Love-hate relationship. Ala ko, gikalingawan si Kanye. Kaya balo ba ka no? Kuha ni siya He needs serious help. At feeling na ko addict siya. Kanang na-adyo siya ginatira ba? What do you think? Or mental illness? Na ako'y nabasa nga kanang bipolar gidaw siya daw sumala pa, di ba? Diagnosed bipolar gidaw siya. Onya, nag-stop siya og take og medicine and he's now in a downward spiral. So basin siguro nag-stop og take og medicine tapos naay po ginatira pod siguro. I don't know. Ang kuan man good guys, ang nakapangit jud ang post kay gidamay niya ang anak ni Jay-Z ug Beyonce nga murad og mga abno. Kung sa Bisaya pa. Ay ala mo na ang term sa to sa Bisaya, abno. Abno ba? Pero kuan gyapon na siya ng derogatory demeaning sa Bisaya. Mo na iyang giingon. Siya dili ako naingon ha, nag-paraphrase lang nako ang iyang giingon. Oo. Unya unsa pa to gitira pa niya si Jay-Z. Napa siya giingon ana siya. I know Jay-Z is driving around like I have to kill Kanye. Unya napa isa. I know it's gonna hurt Jay-Z to kill me, but somebody's gotta do it. Unya napa isa. I also don't want Jay-Z to get in trouble for killing me. Maybe Drake's shooter top 5 can come kill me. Na unsa di ni siya. Karon pa kitaan ni na ang, di ba, ang una na ko nakitaan kay kanang gitira niya ang children ni Jay-Z ni nga abno daw. Beyonce. Ang ikaduha na ko na nakita na tweet kay, if I live another week, all you N-word pussy. So, ngano di ay ni siya? Ngano gusto siya magpapatay? So, mao di ay ito, ang iyang pasabot di ay kay ginatiran niya si Jay-Z, gina-imply niya na patyon siya ni Jay-Z. Kaya nga no, unsay context, anong patyon siya ni Jay-Z? Kay tungod aning iyang gipang tweet. Tungod sa iyang mga tweet, pati sa gitira niya ang children. Siya lang gyapon nag-una-una siya lang gihapon gani, murag one-sided beef iyang ginabuhat. So gitira niya ang anak ni Jay-Z. Mura siya nakig-away spader, guys. Oo. Gitira niya ang anak ni Jay-Z, tapos gikuan niya si Jay-Z, please kill me, ana. Tapos karon, if I live another week, all you N-words pussy. Mahadlok sila. Unsa man gyud? Kumbaga kung way mo patay sa kuha karon nga mga karong si manaha mga bayot mong tanan. Mga talawan mo. Talawan in particular. Dili namang gutay ka ng slang mangunang aside sa ang meaning sa bayot kay the third gender.
naapod na another meaning sa Bisaya which means talawan. Oo. Pero kung ano na siya karon, pwede kabalo ka no. Language evolves, no? Kaya ang bayot karon dapat dili na nato na gamiton as an insult or as someone to call somebody out na kanang talawan. Kaya mga bayot, mga kuan man na sila, mga isog na sila, uy. Uy. Pero kuan gihapon na siya, kanang giplant naman guna sa mga boomers sa atoa kung nay talawan kay bayot. Ana gud. Sala na pud ang boomers, guys. Sala na pud sa boomers. Pero mo niyang pinakalingaw nga post ni Kanye. Sa kani nga series of tweets niya. Mo niyang pinakalingaw. I am in pain that no one person can fix. The betrayal. Gilista niya mga pangalan. Napit yung title. The betrayal. Dramatic ayo si Kanye, guys. Basta ang iyang listahan mo niya mga pangalan, guys. Ang mga traitors. Si Virgil, si John Legend, si Kim Kardashian yung pasabot, si Travis Scott siguro, I don't know. Si Cardi, who's Cardi? Ambot, basta isa sa mga Big Sean, Jay-Z, Ty, as in T.Y., I don't know. Ty, basta Tyga siguro. Dili si Tyga, si Ty Dolla $ign, basik si Ty Dolla $ign. Mo ba. Si Tyler, si Dirk, si Common, si Kid Cudi siguro yung pasabot, si Pusha, si Don C, si Amber, the Kardashians, tanan na jud, apelyado na jud. The Kardashians, Adidas. Uy, naingon ba yan na siya ka ng, naato siya giingon last time na, whatever I say, bisan pag ka ng the most anti-Semitic na iyang iingon, kay dili daw siya i-drop sa Adidas. Pero na-drop. I-drop gid siya. Gidrop gid siya sa Adidas. Pero ang traitor appeal ang Adidas, guys. Adidas or Adidas? Where is the intonation? Adidas or Adidas? Where's the intonation? Ako kay Adidas. Bisaya man ko, Adidas yun ako. Sige. Demna, Balenciaga. Gidrop po siguro yata siya sa Balenciaga. Kaya di ba ano siya, ambassador sa Balenciaga? Yung clothing line, di ba sa Balenciaga? My own kids. Kaluoy po. Gilista niya ang iyang kids. Guys, gilista niya iyang kids. My own kids, my own family, the black community, and of course, the Jews. Wala karon po ako kabantay, and of course, the Jews. Karon po ako kabantay. Oh my God. Ano siya, I'm in pain. I bled for everyone here. Kay balo kay needs serious help. Ginakatawan na to siya, no? But he needs help. Ang pinaka 5150 na siya. Ang dili na ko malimtan na gibuhat niya, no, kay katong na siya concert man niya tato, tapos ni kanta siya, Kim, come back to me. Kano sana kasal na sila ni Bianca? Dili, bago pa sila nagbulag. Wala pa yata na finalize ang divorce. Hello, kids. Hello, kids. Welcome home. We're recording, okay? No. We flew over the North Pole. Mao na to, guys. Mao na to siya si Kanye, ihang pagka-brother karon. Medyo nakuan siya. Medyo na too much na jud. And Bianca cannot do anything about it. Wala pa di sila nagbulag? Ay? Naaday ko ano nagbulag sila? I don't know. I'm just asking. Wala. Wala siguro. I am genuinely interested. Ambot. Wala man. Pero ang ihang sariling asawa nga si Bianca, walay mabuhat. Because he can only save himself at this point. Wala gani siya na kung ano Kim, no? Karon si Bianca pa kaha. Nga utro pong brother. Utro po nga brother. Sister. Hay nako. Next. Kani guys, excited ko i-tackle ni. Ang Pyramids of Giza. Unsa nahitabo sa Pyramids of Giza? Naay duha ka professor or doctors, I don't know. Scientists nga nag-conduct og what do you call that? They did something in the Pyramids of Giza. They put SAR there, synthetic aperture radar technology. So apparently sa video na ako nakita, and those are sound waves scanner kind of thing. Yeah, they put the thing katong SAR, synthetic aperture radar, dito sa Pyramids of Giza to find out what's underneath or what's below the Pyramids of Giza. Naay na-discover. Naay na-discover. Naay na-discover. Unsa baguna?
Di ba tulo man ang Pyramids of Giza? Wait, let me confirm. Just wait. Tulo. Naitulo ka Pyramids of Giza. The Great Pyramid of Giza, also known as Khufu's Pyramid or Cheops Pyramid. Just correct me if my pronunciation is not correct. Ang ikaduha kay the Pyramid of Khafre. Kapre. Oo. And then ang ikatulo, the Pyramid of Menkaure. Mo ba? Ang ilahang gibutangan og SAR, katong thing na naga-sound wave, is ang Khafre. Ang ikaduha. Ang ikaduha. Oo. Karon na find out nila. Unsa ilahang na find out? Mura jud buang ning pyramids, guys. Di ba? Before nato i-discuss kung unsay na find out nila dito. Oh. Di ba dugay na nga debate kung giunsa do paghimuan ng any pyramid in Egypt. Kay daghan mag-pyramids ang Egypt, daghan man jud. Pero giunsa good daw na paghimo. Daghan ang mga Egyptian mo ingon nga proud and loud yun sila nga sila gyud ang nagbuhat ana. Oo. Hand by hand. Pero dili mo to ang mga tao kay Di mo to ang mga tao kay dagko kaayo ang blocks of cement or rock or whatever. Stone. Naay ka ng community of people na naga-believe nga aliens kuno ang nagbuhat anang pyramids. Kay imposible man gud daw siya maski pag kay ani man gud niyo ang ilahang theory man gud guys nga nganong alien because hantod karon in this current day and age you cannot replicate the pyramids even with modern technology. That's what the people are saying. Ka? Do you ever watch Ancient Aliens? No, I never watched a single episode. Wala ka kita kachukalos? No. I only saw the memes. Aliens. Anyway. Uy, kaday lang nag-joke si Nathaniel Blanco basaha sa guna. Unsa man? 3 na kabuok. Giza, 2 og 3. Nag-care ko sa imong joke. I-appreciate na to na I-appreciate na ko. Nag-concern ko sa imong joke. Concern siya. Anyway, so mo nino, di ba mo na? Hanto do karon, dili gyud na nimo ma-replicate even with modern technology, meaning even if you have excavators, even if you have bulldozers, even if you have katong cranes, the gigantic cranes, you really cannot replicate the Pyramids of Giza. That's what they're saying. Wala ko kabalo ana. Let's go pilot it right now. Mutan ako og ancient alien na sa MFC. Can you replicate the pyramids in Egypt with modern technology? Dili bias ang question. Can you recreate? Replicate or recreate? Pareho mas siguro? Recreate the pyramids in Egypt with modern technology. I'm asking co-pilot. Dili bias akong question. Recreating the Pyramids of Giza with modern technology would certainly be possible, but it would still be an enormous engineering challenge due to their sheer size and precision. Here's how modern methods could approach it. Ginili na ako basahon kay gitagaan ta step by step, guys. Kung saan. Precise cutting, laser cutting tools, and advanced machinery. Naaday laser sa unang panahon. Mao gani. Mo na ang ilahang marag mind-boggling thing is, how can the Egyptians do that before, even without the tools? Gani, no. Okay, mura mas Neanderthals, ato na tayo, mura mas Neanderthals. Dili, oy, human beings na sila ato na tayo. Oy, grabe po. Mura pina Bigfoot. Grabe po. Anyway. Na sa kuan na sa MFC ng Ancient Alien, kamutan ako. Full episode. Sige. Lingaw kayo. Anyway, mo na siya akong iingon. Wala pa tanabot sa main topic, guys. Okay? Karon, di ba? Pyramids pa lang daan. Lisod na kayo i-replicate. Jud mas nay plot twist, guys. Nay plot twist. Nay plot twist. Wala siya buang. O sige, explain. Nabalaan tungod sa SAR technology. Kato akong giingon na synthetic aperture. Ano sa to? What was it that I said earlier? Synthetic aperture radar technology. Tungod nga technology, naka-produce sila sound waves to find out what's underneath the pyramids. They found out na naay sa sulod sa pyramid of Khafre, katong kaduha,
Sa sulod ana guys, naay 5 or 6 ka pillars sa sulod. Sa sulod ni hawa pa ko sa ilalom. Sa sulod sa pyramid. Sa sulod sa pyramid, naay 5 or 6, dili na ko ma-remember ang picture. 5. 5 to? Oh. 5. Naay 5 ka pillars. Nya katong 5 ka pillars, na sila kanang murag kana siyang murag pipe gani nga pagawas. Mao ba? Oo, murag kanang kung gusto ka mo slide pasulod sa pillars, pwede. Oo, okay. nga tong naitabo. Na siya murag agianan ba? So mo nang na-find out. Sa ubos sa floor sa pyramid. Imagine na lang ninyo guys, B. Nag-init ang ulo sa inyo Paki-imagine na lang. Sa floor sa pyramid, underneath anang floor, na ay hollow nga mga poste. Giant. Dili siya poste kay hollow man daw ang sulod. So Ay, dili poste pero hollow. Hollow siya. So meaning pipe siya og itsura. Pero dako kaayo ni siya, guys, ha? Dako jud kaayo ni siya. Unsa ka dako? 648 meters. Meters? Ang katason. Wait. Yes. 648 meters ang kataas. Sa katong gingon ako nga, murag pipe siya. Kakita, kato na mo City Gate, guys. Kato na mo City Gate. Kanang mall sa Buhangin ba? Ay, unsa ang kadakon ay kalapdon sa sa pipes. Cylindrical wells di ay mo siya well. Mura siya well. Oo. Mura siya what is elevator shaft. What is the diameter? Diameter of the cylindrical wells. Ay, wala daw na explicitly mentioned. Pero since the cylindrical wells or katong pipe na kong gi-mention is 648 meters tall or deep, kay naman sa ilalom, unsa ang 648 meters? Unsa ang pag-imagine? Sige, dili ko ka-imagine. Okay, 648 meters is compared to what building or structure? Ang akong style, mo adto ko sa Google Maps. Okay. 648 meters is twice the height of Eiffel Tower in Paris. Pero di gyapon na to ma-imagine, guys. Kay wa pa ko kaadto og Eiffel Tower sa Paris. It's taller than the Shanghai Tower, the second tallest building in the world, which is 632 meters. It's just slightly shorter than the Burj Khalifa in Dubai, the tallest building in the world, which reaches 828 meters. Ay, kani. Ang ma-imagine ako. Gikan sa, specific kayo. Gikan sa City Gate na lang. Gikan sa City Gate, paingon sa, kay maura na akong ma-imagine Gikan sa City Gate, padulong sa, Kanina lang, guys. Padulong sa Rose Bake Shop pag-asa street. Nilisod kayo ang imagination. Kanina lang, guys. Ang 648 meters daw is roughly 216 elephants nagpatong-patong. More than. 216 ka elephants. Imagine, sa ilalom sa pyramid, sa salog, ilalom pa ana, 648 meters down, na ay 216 ka elephant. Ay, i-compare sa balay, one-story house. I-compare how many one-story houses. How many one-story house? Is 6. Wait, lain-lain magulang ceiling sa houses screen. Ay mga high ceiling, ay mga standard ceiling. How many? Kuan na lang. How many floors? Say floor. Kay usually ang isa ka floor kay Ay dili. 3 meters. How many LeBron James? Ay dili LeBron James. Kaya James. ang isa ka balay approximately 2.7 meters ang katason sa isa ka one-story balay. Walay apil ang ceiling rataman, walay apil ang atop. 315 ka LeBron James. Ang ilalom atong salog sa Pyramid of Giza na ay 315 ka LeBron James ing ana kataas ang cylindrical wells. Hollow na siya, guys. One-story house lagi. Kuan man na niyang average. Dili gyapon na ko ma-imagine ko pa kita ni LeBron. 216 one-story house. Dagana ana oy. Murag isa ka subdivision length. So guys, ang balay guys,
ang balay gipatong-patong 216 kabuok balay bago nimo ma-reach ang tumoy atong So, cylindrical ibig wells. sabihin, 216-story building, Burj Khalifa. Unsa katas awa pa man ko kato sa Burj Khalifa. Ningon ako guys, 315 ka LeBron James. LeBron James. Have you heard that song? Nope. It's very, very viral sa TikTok. Kay si Keeper ba, sige tanog TikTok mo na perminti. Anyway, balik. Let's go back to the topic. Ay, wala po ka sa TikTok. Wala pa ko nahuman sa plot twist. Usa man ang plot twist. Di ba katong cylindrical wells, isipa guys ha, kato na mo city gate. Di ba dagko kay sila og kanang poste palingin, nakabantay mo sa ilang poste nga pa round or kana mga basement parking good. Di ba round man na ilang mga poste nga dagko dili nimo mahag. Isipa nga mauna pero hollow siya sa sulod no. Nya 315 ka LeBron James mo na katas ang mga cylindrical wells underneath the Pyramid of Giza. Napay plot twist. Naa siya'y kanang nag-spiral nga murag staircase around it. So, guys, agianan sa tao. Murag na yung nag-aagi-agi. Agianan sa tao. Murag na yung tao. Guys, pangitaan ninyo. Kita mo anang silo nga silida? Wala. Kisa na? Ambot kisa bida na may ginatanaw mo guna ni Junip. Silo ba nga siya? Nga ang ilahang balay no kay isa ka silo. Dako kayo ilang staircase. Lumao lang na ako ma-imagine. Kung wala pa kitag silo, ayaw na lang. Ani na lang. Nakaadto na mo sa Lavigan sa Davao Oriental. Di ba na dito mga watchtowers, mga parola? Di ba na parola dito nga na ay nag-spiral na staircase around it? Around ha, dili katong within. Dili tong within. Sa gawas na ay nag-spiral na guys. Sa 315 ka LeBron James na ay nagtuyok-tuyok na murag wala ko niyong hagdanan jud siya, pero mura siya hagdanan. Mura siya pathway. Yes, nagtuyok na siya guys. Nagtuyok na siya pababa. Guys, kisa may moadto didto. Kisa nagbutbut, nag-engineer. So ang ilahang gina-imply kay na ay city underneath all that. Wala pa ko nahuman. Wala pa ka nahuman. Wala pa guys. Kaya may agianan good asam din na sa mga to. Naglibog nagyugo, ingon nila, lubnganan lagi daw na sa mga pharaoh, sa mga kings, mga gods nila sa unang panahon. Pero, mutuo pa mo, nga lubnganan ra na? Nga nung kinahanglan na atay 315 ka LeBron James sa cylindrical wells na naay staircase surrounding it. Asa pa doon? Gani, wala pa ko nahuman, napay plot twist. Napadyo isa? Oo. According sa SAR, or katong synthetic aperture radar technology, hala, na-memorize na ko siya. Oo. Pag after atong cylindrical wells na 315 LeBron James katas after sa ika 648th meter sa iyahang floor ato napagyoy duha ka kwarto. Oo, 80 by 80 meters ang iyahang kadakon. So duha ka 80 by 80 meters na room. Murag nga ni kadaka guro tanon nimo. I don't know. 80 by 80 meters? I don't know. 80 by 80 meters homes. Dili, uy. Dako, guys, dili. Taka ako, 80 square meter, hindi na mga deca homes. Pero, 80 by 80 meters, gani, 80 square meter, deca homes, gani. Dili, uy. Mo ba? Dili, uy. 80 times 80 na, Kring. So, mo ba? Oo, para mas square meters nimo. 80 times 80 meters is compared to what a football field, which typically measures about 90 to 120 meters long and 45 to 90 meters wide. So it's close in scale but more compact. Football field. Okay. It's really big. Di Dako, kaayo. Dili. Wala ra. Mga... na siya comparison. Si co-pilot. Ano siya? It could fit 10 average-sized homes within it. Okay. Isa ka block. Sa kini nga subdivision. Pero wala pa ko nahuman, guys. Wala pa siya nahuman. Wala pa ko nahuman. After anang 80 by 80 meters nga rooms, duha ka book na nagtapad. After pagyud sa salog na ay interconnecting structures padulong sa other pyramids. Di ba tulo to? Oo. Na ay pyramid na katong sa to. Basta tulo na kasi Giza, duha, tulo. Si Giza, duha, tulo.
na ay interconnecting structures na dili na ma-capture kaayo sa sound wave. Underneath ato. Kay layo na kaayo. Grabe na kaayo. Pero makita nila nga interconnected siya. Murag nagkasumpay-sumpay. Murag na city sa ubos. Naala city sa ubos. OMG! That's what I'm saying, y'all. Hello, guys. Bruh. Kisay nag-ingon nga lubnganan ra na. Kisay nag-una-unang ingon ana. Nay usa ka syudad sa ubos. Basin jud. Basig gonde na no Atlantis. The Lost City. What do you think? So dili siya sa ilawom sa dagat, sa ilawom sa Giza day ang Atlantis. Basin no, wala ta kabalo. Dili man to sure guys kay kuan ra man ning atoa kanang theory lang man ni atoa pero naa na jay publication ana, naa na jay press release ana nga katong duha ka researchers gi-publish na nilang ilahang in writing ang ilahang findings. Ang findings. Ang akong katingad-an ana kay why isn't it a bigger news? It was just released. March 16 ang papel. Ay, ang press release, ang press conference. Dapat na news by now. Dili man gud kring. Kapila naman ta nakakita nga it's frowned upon if you share something as fact na kanang murag alien. Kada ko mo yung kahalo nakakita ko kog UFO, di murag kag tala, di ba? Murag brother. Diba? Dili makakatuhuan. I think it's frowned upon in media na kanang pag naay something related to alien technology or out of this world technology. I'm not saying alien tong ubos. I'm just saying na dili man jud na posible nga tanan ninyo unsa man jud basig kuan basig hell jud ba? Kay lalom. Kay lalom kaayo. Kay lalom kaayo. Unsaon man nato na guys? Nakoy theory. Di ba kuan na siya kanang dili na ko ni theory. Gi-copy ko lang ni nga theory from them. Ingon nila, weapons of mass destruction do na. Like sa unang panahon. Ambot, it collects massive energy butang dito sa katong rooms na 80 by 80 mo stabilizers. Pang-contain sa power and then pag ready na ka to destroy the aliens di mo shoot na siya to the katong na mga lutsanan ng mga kuan. Basin lang. Napay teorya ang mga tao. Naay kurente sa unang panahon. Ay, okay. Mao na ilang theory. Mao daw to ang energy plant Davao Light nila. Davao Light. Nordeco, Doreco. Unsa pa ng Eco. Maynilad. Ay, tubig man din. Meralco. Meralco nila sa una. Mao daw na ang ilang power source. Mao ba? So naay kurente sa unang panahon. Wa lang mo kabalo. Nice. Sige, ipaday. Huy, naay plano sila mag-excavate. Na sila plano mag-excavate. Tungod ato nga findings, nagplano sila mag-excavate. And I don't know when the next update will be, but I'm very excited. It's gonna be in 20 years, bro. But I'm pretty sure that when you find something, it's gonna be the end of the world. You are going to be exposing new kind of person. Ancient diseases or maybe the people underneath are still alive. Oo. Have you seen The Gorge? No. Wala lang. I'm not gonna spoil, but it's so good. Ba? But because you said you're gonna be, maybe people are still alive down there. Murag silo, good. Abi nila, sa kadugay-dugay na nila sa silo, mga 3-4 generations na sa silo, pag naay ni gawa, dili sila pwede mo gawa sa silo, kay mamatay sila sa gawa sa earth. Pero, daghan di ay kaayo nga silo. So they don't know the existence of the other silos. They don't know that other silos are there. They don't know other people are there. So murag ingon ana ba? Tan-aw gud mo anang silo. Wa man gud ko katanaw gyud pero maagihan lang nako kay katanaw kung ba nag-silo. Unya guys, mao lang to ang ang topic for today. Na may comment si Natanyo blank kaganino mama, papa or baby elephant. Sa mukha, ay! Na lang, Papa elephant. Papa elephant. Or Mama elephant, kay tunga-tunga man, is the average. Okay. Best Academy.
Bis Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is ginamos. There are two meanings. The actual meaning and the slang. Kay naamanggoy nag-message sa amo nga si Gina Moss. Nga nahinumdum ko sa amo ang term diri nga ginamos diri sa Bisaya. Diri sa Bisaya cities. Ginamos is a popular fermented fish dish in the Philippines, specifically in Visayas and Mindanao regions. It's made by salting small fish like anchovies or silverfish and fermenting them until they develop a strong, salty, and umami flavor. Ginamos is often used as a condiment or dipping sauce and sometimes mixed with calamansi, chili, or even onions for extra flavor. It's similar to bagoong but has its distinct taste and texture. Ang bagoong, di ba kay shrimp? Yes. Little shrimp. Yes. So, kini, kay mura siya bagoong nga isda, pero lahi sila glasa. Uy, Lahi parehas kayong lang lasa. sila nga fermentation. Bali, mura lang, ang bagong is shrimp version, niya ang ginamos is fish version. Ano na lang. Unya, the slang meaning. unsa may slang ani? Kay naamang goy slang term ang ginamos. So, it means chismosa or tabian. So, kung mukaingon ka nga, ginamos ang sa kataw, tabian na siya or chismosa na siya, mo to nakatawa ko sa pangani Gina Moss. Gani. Sa sample sentence. Ginamos si Darling. Oo, ginamos jud ko, guys. Oo. Ginamos. Pero it's so, as that slang is so old, we don't use it anymore. Oo, kay karaan na Kay na siya. either mosang na karon or marites. No, mga nga basta chismosa. Oo. Tabian is like, napabatay slang words sa tabian these days? Wala naman, no? Tabian Ako na. kay chatterbox. Lahi na ilaha, guys. Lahi na sa mga bata, guys. TikTok naman na sila good. Mm-mm. Sige, yun lang po. Vote in the poll! Uyon ba ka sa among mga theory bahin sa Pyramids of Giza? Ug ang pangutana. Naa pa ba kay lain nga theory bahin sa Pyramids of Giza? Duha? Tulo? I-share sa comments on Spotify, YouTube, and Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Unya, maura to guys. Ngit-ngit na ba ya? Ngit-ngit na kayo. We are so ngit-ngit. Buti na lang namin mga laptop light. See you next time!